DXDC Radyoman Report. Wala pa'y tubag si Kagawad Ronel Gira sa barangay Mabuhay, Pakibato District sa reklamong pagpangharas sa pamilya ni Perlita Campugan nga naitabo niadtong Agosto 12, 2023 alas 8:30 buntag. Midangop sa DXDC Arimen Davao ang pamilyang Campugan. Human akusahi nga gihurot og putol ni Kagawad Gira og mga kauban tanod ang ilang mga tanom ingon man ang pagdibuli sa balay. Buot kuno silang papahawaon ni Kagawad Gira sa luna nga ilang gitikad sulod na sa dugay nga panahon sa nasangpit nga barangay. Kagahapon Agosto 14, 2023, giubanan sa DXDC Public Service Team ang pamilya aron isang atang reklamo sa Council, Committee on Ethics and Good Government sa pagpanguna ni Konsyal Diosdado Mahipos Jr. Lakip usab kang Mayor Basti Duterte sa City Mayor's Office. Nahinabi sa DXDC ang 13 anyos nga anak ni Perlita nga si alias Jen o gisaysay niini ang nasaksihan nga pagpanulong ni Kagawad Gira diin posible kining nakahatag og trauma sa minor de edad gumikan kay dili na siya makalibot sa pangitabo. Nagbitbit pa sila mga sundang? Unsa nila ilang mga sundang? Ilang ginagawa balay sir, ipaputol nila ang mga trespassing nakagutang sa Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyo Bandudong Rin Lubasbog, Tatak Arimen. Tatak RMN.